mga brad, mga master sa atong lain pong episode. Karon break sa atong series nga what makes a good guitar solo. Kani karon about ni sa mga iconic nga mga instrumental pieces. Karong adlaw about ni sa Cliffs of Dover. So nakabantay na siguro mo, sige na kog intro so kad pa sa una. Kani akong kitahan ako guitar tutorial, akong intro is kani. Kabantay naman nalang tayo makuha ani nga mga licks nga nindot. By the way, kaning guitar piece nidaog ni Grammy Award. So Grammy is considered as the most prestigious award sa music, no, sa tibok kalibutan. Actually gamay ra ang soloist, no, or guitar sa tawagan na nila instrumental artist like ang nakadaog og Grammy Award. Akong naibuan Joe Satriani or nominee baka ni sila. Pero kaning Cliffs of Dover daog ni siya Eric Johnson, then Steve Vai na-nominate or nidaog si Steve Vai. So ngani ka iconic ning guitar instrumental, no? So makasud kay Grammy kuan ka outstanding ang imong contribution or nabuhat nga pisa, kanta or musical kanang kuno musical nga obra. So kani nga guitar piece ang ako lang focus ani hybrid picking. Pinaagyan ning pisa na nabuka akong kuan ba una nga ay pwede din ning klase sa picking, no, mas dali compared to alternate nga especially string skipping. So ang logic, no, kabantay ka mag alternate picking ta or sa nga klase sa picking atog yung abton ang string. So matag string. So what if ang sunod nga nota is mo skip. So pasabot mo skip mo laktaw, no, og lain nga string nga layo paubos or pataas. Labi na paubos. So diha magamit ang hybrid picking. Muna ang diha na kuan ni Eric Johnson, no. Usan ni sayang mga trademark. By the way, ang Cliffs of Dover day ang gigamit pag recording matod pa sa Eric Johnson man tungod page ang nakitaan iyang website or sa Wikipedia pod is Gibson 335, no, original nga Gibson 335 og Fender Stratocaster. So murag sa intro is Gibson ang gigamit, then sa chorus is Stratocaster akong tanawon balik, either bali-bali. So duha ka gitarya ang gigamit og i-plug into Marshall nga 100 watt nga tube amp. Og iyang main nga overdrive ni Eric Johnson is katong BK Butler man siguro na nga overdrive, no, gamay ra mo na iyang main nga overdrive distortion. Dagan og portion ni nga instrumental piece, pero atong focus karong adlaw is ang hybrid picking. Kay makuha nato ning hybrid picking daghan tag parts sa instrumental kaning instrumental piece nga makuha, no. So ni pinaka main nga tema sa kanta or pisa. So ato ni ipaduol gamay atong camera kaya ron maklaro. Then ma-apply na po din nato, no, sa atong mga solos. Pwede na to ma-apply ni siya. Or kung ganahan kita nga kaning specific nga pisa atong tunan, pwede. So ang pinaka hurdle lang ani, ang pinaka latasunon lang ani nga guitar piece or instrumental piece kaning hybrid picking. The rest dali ra, no, kanilang hybrid picking. So yun sa man ni Eric Johnson.
atong hybrid picking mo ra gyapon atong handling sa pick, no. Kani ra gyapon atong standard nga handling nato sa pick. Then ang kalainan lang ani is gamiton nato ning kani nga mga tudlo, no. So gigamit po nako ang akong middle finger o kani ring finger. So pick, then ring finger, then middle finger. So gets, no? Sa itong balikon, pick, ring finger, then ang third note di ani is kaning third fret second string. Then mo sunod nga note is mobalik ang root nga 4th string 5th fret, then mobalik pod ang root nga first string 3rd fret. So then diri na ka magtuplok sa sunod 5th string 5th fret 2nd string. So dito maglibog atong hinayon, balik sa uno. Then sunod is kani 7th fret 2nd string, then sunod is 2nd string 5th fret. So walay lang best nga way, no, kung dito karon lisod o kanang ato lang istoryahon nga kaning fret. So atong to karon pwede ra nga sundon nga hinayon ato kayo. Akong kamot ana, so maura tanan, no, kung kani nga first string to karon kani nga tudlo akong gamiton, kani. Then kung kani nga string second string kani nga tudlo akong gigamit. Then kung kani nga string kaning root kaning 4th string nga 5th fret kani pick akong gigamit. So itong dulon. Balik ko, no? So yan na ra ka simple mga brad, mga master. Hybrid picking magamit na to ni sa atong own ng mga guitar solos. So ang root kasagaran is ang pedal note, no, pareho dire ang root kani is ang pedal note kani. So dali ra kayo, no, ang hybrid picking. So natay makuha na to ni makaingon ta nga natay nakuha nga no, remarkable nga technique kay even Paul Gilbert, no, sa iyang latest nga interview hingin siya nga di siya kakuha og Rick Johnson style nga hybrid picking. Siguro tungod kay tagas kay ang kamot sobraan, or ang iyang girason dito is wala niya gi-develop daan. So wala mong sayo-sayo pa pwede na to ma-develop, no, ang hybrid picking kung saan sa mga technique nga gamit kayo nga efficient atong playing kaysa ato ning i-pick tanan lisod ni. So makuha man pero mas dali gyud kani di na need nga mo balhin imong pick. So to give you an idea sa repitan ni sa kanta, dili na siya mga hybrid picking. After sa intro nga dire hybrid picking ni siya.
Then kani ang main nga theme sa song. So kabantay mo nga syncopated ang iyang agi, ayaw ra mo ka kuha na no, kahadlok ka ng syncopated nga agi, ibalira ang upbeat ra ang gasugod ang nota. So wa pa kabantay ani nga guitar solo or guitar instrumental nga guitar na ni sa no. Ako ang butang lang link sa description. Mo ni siya ang Clips of Dover. Then sa kung say atong makuha ni nga instrumental o kaning lesson particular karon kuan kanang hybrid picking. Sa kadaghan gagamit og hybrid picking si Eric Johnson gid ang effective no. And daghan pud siyang guitar piece or guitar instrumental nga piece nga gagamit og hybrid picking nga madungog ginato. Then nindot no nga tanaw to sa gyud sa maniniya nga lisod man gas string skip plus hybrid gas string skip pero tin-aw magyapon tungod di ay kay kuan di siya kanang naka hybrid picking. So dali ra no, dili na kay ang tendency man gud og maglaktaw-laktaw ang atong guitar pick lagyo tendency mo sabot gyud so kung sa pataka efficient mo pick no. Basta lagyo na ang string o blaktaw mo kuan gina siya na siya tendency nga mo sabod kay level or ngani nga case sa akong guitar is na-reduce so dili level ang string, dili siya flat no, gana siya ga-curve kini ga-curve so mosabot yun. So muna yung nakanindot sa hybrid picking. Sunod na po na itong episode 2 ni is basin o Glasgow case no. Usa po na siya sa iconic nga guitar instrumental piece. Lahi na po ng artist John Petrucci or unsay ko ano kung name mo request o unsay ganahan. So sunod na siya. By the way, shout out to mga master yan no. In-out okay lang tanan sa adlaw ron Sabado, in-out nga okay ang weekend. Shout out day kinsa may mga kanunay na ni Master Jonathan Kalimpitan, Master Denver, itong ano nagpagamit sa iyang PRS na to na din sa pa ni Master Mark Music. Daghan pa no ato nang kuan sa sunod nga video. So daghang salamat and diri ra ta mga master. God bless and more power.